ni man. Uy, gila ako. Dela ni man. Ang bisihan ng yuyo dari. Umasa. Na-flooring na kayo. Flooring na ka? Ako yung imong badi na daw. Ako yung ikuan. Libor. Ikaw na dahil isa. Flooring na si yuyo. Dari si isang kuan. Sud. Ako lagi libor ni mo. Ha? Ako yung libor. Tigpala. Kayaran eh. Tigpala ba? Flooring na siyo dari sa isang isang bahay. Adjong buntag dahil natantanan guys. Ito isang ibalik isang baka kaya isang i-flooring dari. Hapit na yo! Naso may Carla ni Yoyo guys. Dali Pasilong sa mis mga buhiin. Ito na. Gojun nas. Mama. Kapit na ni mga anak ni mama. Karong sunod buwan mga anak na ni. Para naman nakakasukti dyan. Dyan na ni nanggawa sa ijahang bugan. Pas mumu. Mumu. Pasilong na ka mo. Mumu. Nas mumu. Nilami dyan siya guys. Balbasin. Mulami ka dyan nila ang mga kuan, higang lawas basta balbasinon sila. Purga man na si Jada ang na vitamins. Ma, good morning. Hala ning baha lagi. Ning baha di ay. Para ba jang hinajag uwan dari sa ama guys. Ning baha lagi gab. Mu. Mumu. Ano man mo? Mumu. Kumusta man ka mo? Kumusta man ka? Mumu. Wala lagi naglibarot tagi mang balhibo mo. Das nangagi ka naglibarot man to karon ani lami na sidya. Natin ni lami nas mumu. Lami na kurmang mumu oh. Hamis na ni. Pag si mama, ana na ibutang pa dir. Kuan to panaga. Ini mo katunag hapon. Hala. Hawasin na dana kay simba kong anak sa mga anak dani na. Baha ra ba di ay? Nakabaha lagi nga ara mang hinadya dari uwan sa ama. Dito surus bukid. No. Baha siya guys. Harag imna na ni Mumu. Mama. Natuna ma, tuna. Ma. Bug la, bug. Ligo-ligo ang taon siya. Laligo. Tuna. Kung nabuyag og ti dyan, hapit na mga anak ni pohon. Ito na may dato guys, muha na may karlan. Nga naman may yuyu karlan. May dyan karlan na nas likod. Dugay na to siya sa inga na mga pa. Kuhaan mi sa karlan. Kaya naidaghan lagi kuno na mausik ra ba. Mubalik ra pa sa panarok. Ang mga unod. Mo! Nara ka mo! Nara ka! Mga may karlan na to. Mubalik ra pa siya sa panarok. Kuhaan sa manarok na guys. Kaya di naman na pwede pa dako ano yung kuhaan. Kataw naman. Mas papagabaril ng una na. Sa una dana ara may hinluan ni sa paa kada human og baha. Ara tinawa karon na. Nga magbaha lain na magkulor mo brown naman. Lubi ri pa dir? Na lubi. Ay teruk. Inang ka. Hinog. Nanang ka guys. Dari may manguha og karlan dani pud man manguha das ngagi. Das sa una kapang nguha naman ta dani pa no. Panghatag mangyuyo kay nanurok naman sa balik kag mga unod. Sayang. Narabarang guwang ang yuyo dan saging to. Agwang mana di pa di ay dabong pa di ay. Ha? Wala sayang. Narok nagbalik. Sus tabangan. Daghan na ba kahoy pa
Ya, mau gani. Kahoy guys na. Mau gani. Hamag sila na nato. Terus pikas. Pitik sud guys. Mana nurut ini mga kala. Apa na? Papa. Ano nurut? Turut na. Anturuk na. Na dahil sa manuruk balik guys. Sayang. Manuruk na sa kay katunon po na ako anon. Sagdilaman. Na, pwede na ni uy. Sagul na ito sa atang. Sagul na ito itong kubasa o batong. Naman may kubasa o batong guys. Yan na yung mga kuha niya. Dami maganitam na nga ni kay bakilid. Ito ibalik ni tanam di. Ang ibalik kong tanam guys. Ang tabunan. Juta kaya unod po na si Ja. Itong may kuan ba diya. Saya nga uy. Kuan na si Ja. Ang kanang. Saya nga no. Ha? Mga na harbis na ng yuyo. Nari mapad ko nung kaso mga unag sa mga ginsa ko. Pandagka-araba. Ha guys Dagka. Bukod dito sa kibabaw. Ang luha. Wa? Tarak na? Ano naman guys, amin nakuha di ha. Di, ito. Kasi, pigil ko rin talaga. Bang. Narit na mag-unod. Kani ba? Mo na isang unod guys. Kana narit. Kini. Hindi na. Hindi na Ano naman. Adung na mo tarak na Ano yung subing. Sayang. Kanina mga unod man ini siya. Mga lagi sa mga unod ang nagka-araba. Siya nga uy. Kanina unod na ni siya. Di na pwede utanan. Nakatuna. Katuna dahil ko na sa tagabul. Nagka-araba. Hey guys. Dagka siya nga. Unod man eh. Itanam na po rin natin balik. Kay erong. Puhuna na po tayo. Pagpubon nga unod. Yes na. Ha? Ay. Kaya nga Kato na? Paambungon sa di ay. Apa guys? Mo din ang iyo nga isa na ipa. Kuan kay kuan din nanurot naman di ay. May tabunan. Ang tabunan guys, kaya madyo naman, mangunod na siya. Balik. Namilaras bakilid. Namilaras bakilid guys, padung na to sapa. Delikado na ni ma. Kuhan ka magbalang-balang atos pa sapaan. Jesus. Uy! Uy, bunta. Jesus. Hindi ra. Bunta ka doon ke. Guys. Tanghapitan si Yuyo doon to. Subing din, dili. May bayad na guys na. Dari ibu sapa. Dudaghan na may kuha. Okay, thank you Lord. Marag disiksa mo. Wala na ni. Na guys, lignin. Yung message ako sa tanan. Siya nga, uy, nandarok naman. Nagkagawang papagabaril puno na natang sa kubag. Kalupin nato. Okay, guys, uy, buyag di Oh, dagpud. Sus, taasa, uy. Huwag isi. Taasa. Tag-asa ka azo, buyag. Tag-ubazag. Ag-unod kay na ining sanga pa dyan unod. Unod na si dyan, aning sanga pa dyan ag-unod. Nga nga area guys, mo dyan nila may atamnan o kanang karlanan, kanang nga area ba.
bakiliran si jadi pundo ag tubig kay pundo magad ag tubig malata. Muni nga nindot jud si tamnan nga ni og karlan. Lagot na kasapa pa dir. Hinay. Uy, uy, nakatapon tada ni. Uy, hala. Uy, di unod. Ada guys. Unod. Uy, dapod. Kuha tao unod ang person. Uy, dapod. Saya nga unod ni si Ja. Kaso ni teruk naman, di na di pwede. Jadi po na sa pwede iuli og tanom na sa isang area kay gihapon useless. Kay nanay duha. Uy, gino ko. Dahil na lima. Tube. Ako na. Lima dahil na limang umak, guys. Nah, ni Ron. Dangat. Di mata mangga di ko kadaag. Di mapupo. Ini. Di ko kadaag. Papa Gabriel ra. Bati pa dir. Wala man day duha ka buok ang kuha. Lagpot na nung tag-apil. Basig na niragkang unod pa. Nurot na. Naalagi. Hindi, ang sarap na. Lah, sige. Bira. Oh. Pundo na naman eh. Apa na? Kubati. Nah, dake. Uy. Ya guys. Wah. Di kapin. Di lagi. Ang dapod. Uy. Naghan lagi gunod. Napanas ilam. Napanas ilam. Kaya gaib na napanas ilam. Nagpegang-pegang. Gamot. Ito nabalitad. Teruk man. So sayang nga. Uy, naghanan na unod na narek. Sayang kajog unod guys. Nagkaraba na narek. Topod. Pwede man siguro na gulayan. Ha? Di, tambay sa pila ka buwan. Kani guys, mo ni unod ni Jan. Narek laman si Jan. Dagka. Hinay kayo sa ligid ka nga rin. Tukad ako dito. Hinay rata kayo sa mga ligid ta na. Magiguko doon sa mga unod dito pa doon sa bus. Pwede pa siguro na. Sayang nga, uy. Unod na. Sayang guys. Unod man dyan dyan. Yung tarot. Wala na. Ay. Okay. So, din na guys. Sagamang kuha. Tara tayo layo. Saka sa lupinan. Pero may tukad. Isus Maria. Isus. Karipod pa pila di Kahinlo. Hinloon na lang ko nun yung suyo. Diyan nga. Hinloon. Kaya pila na. Ang gamay na naman isang hinloon. Okay. Yung bito suza. Daan to ng ingan. Nalata. Ano yung unod o pagkatarak. Ang gamay na naman isang hinloon. Hinloon na lagi ko nun ni Zay. Ang bito to si Za. Punguan na ko no. Pagkadami guys kay. Jesus masip. Okay. So nakatukad na mis pa Gabriel. Nabata na pa. Daratang yuyo. Darami agi guys. Isang kilid sa isang house. Sa isang bahay. Model sa kitambakan niyo dan ni graba. Yang bahay. Habang suyo. Si Zarin taong isa na rin nag-flooring. Yo! Kalan? May rhyme dia. Kuan, nirap na kuban. Nanurok na lagi. Sayang. Aron nagkura ba dyan? Sayang. Di na dito makaan. Sila mo kaon. Ay, di mo kaan. Pagkuha, mo. Pagkuha. Di ko. Di na ka mo kaan. Di na ba pagkuha na rin yung tanon? Di ko. Iyaw. Na, di makunong siya guys. Di. Apa man dataw manirap ra na. Araghan na laging nanurok. Daghan na ba dyan? Nagkura ba? Flooring na yuyo. There's isang house. Si Zara lamang isa.
Wala mo. Kapit na. Ha? Kumana man na dito. Kwarto. Di, ba? Nahinay ragod. Ako mo, ako Labor. Amo to labor. Tara. Nahinay ra. Salamat, Dario. Thank you. Di mo na. Ato sa Mio. Salamat. Sana guys mga Carlan. Wala ko kasi uyo. Hindi ko na sila mga un. Kami kay mora man mig na og Carlan. Nabutangan na mag kubasa og batok. Lami na kaadyo. Yes no. Mas Papa-Gabriel kay na pa may buhat ng retos bahay guys. Mag tiwas ko grout. Si Papa-Gabriel mag tiwas og skim coat. Ang mga pugihan guys. Pugihag laro-laro. Nakaagtan tanaw guys. Very big siya. Tanawa. Haga mga kadad to. Atong liliin nanja guys. Bisig dagke na. Ang mga karlan. Karlan. Mga kanang na ay karnaba. Bisig dagke na itong mga kakarnabahan. Pa-harvest na kadad to. Ha? Pambungon. Sudah na sa ibutang guys. Kaya paambungon na siya. Pero hindi pa magutan ta pa. Daghan man daipod siya. Kut siya guys. Uy. Ha? Diyan ang hapon? Diyan ako naming hapon magutan guys. Mas Papa-Gabriel. Mga kadong yoyo. Naming tagaan magutanan. Karlan. Uy nga na may daris probinsya guys. Maghinatagay sa mga utanon. Kaya huwag na pa yung mga makakuan mig. Makakuan po sa mga garden. Ka-harvest mi. Mga pagtukuan na yoyo. Ang pangipanghatag. Kaya pa der, magtiwas na sa trabaho. Muwas sa bigas kay arong. Magkambritsing tong amang mga. Danas Papa-Gabriel dara nag-skim coat guys. Gawas dara sa bathroom. Hindi pa sinawag ka ni Manamay. Sagdi po. Sagdi lagid. Sagdi lagid na. Madalas ka ni Manamay guys. Bad man ang manamay. Uy, di mo na maadyo guys, no? Lahi-lahi man ta og gusto. Lahi-lahi man ta og style nga ganahan, di man. So ako guys, magtiwas ko dahil sang grout to noon. Grout man ko dahil guys. Daris tengad ni Papa-Gabriel. Baug. Tingnan mo baug. Wala na mo. Kalis na na. Ano tayo Ngayon, sa magbutang og grout guys. Hindi na dyan. Kaya bitas mga buang na ning kuhan tiles. Butangan sa grout. Kaya rin. Dikit. Hindi mo kuhan ba. Ang hawin. Ito na gani ka doon ako liki. Alright, ano guys, skim coat na lahat ito. Aman. So, dyan na po. Kaya nasa may lakos Papa-Gabriel ka rin dyan. Dyan, humanap po direct skim coat sa Papa-Gabriel. Magtiwas pa anja. O skim coat. So, nasa may lakon ka rin dyan. Pit na! Tapos ka ng CR kaya humanaman. Ako pa itong hinluan tong kuan. Itong hanggi, grautan. Kuha namin kim-kim guys. Kaya kwarto to 11 naman. Nga pa na lang gawas na room. Diyos. Tingad sa Hello Kitty. Gawas na mga chikiting. Hinay Kim! Kamadamag ka! Sus tabangan. Ano na katijan-tijan naman eh. Katijan-tijan naman ka. Ha? Naan sa naman katijan-tijan na yung batang gamay. Oy, very good. Night, 3 star. Nanay po, akong star dahil sa ba? Ay, zali padza. Magawas liha mi. Singan. Liya Kim. Muli na mi. Kadanas kimi-kimi. Ha? Masad ko na sa buhay.
Nawa na, masud sa buho. Akbeng. Grabe, puro masamang tulo ka prinsesa. Aga mga prinsesa, nas tengah. Puro manila kinas dapli mga prinsipe. Mga purma. Yahay, ang mga purma Tiyo. Hoy. Ay, hindi pa nag-skim Yeah, coat hay, mo tulo. ang- Humana yung ta. Insa? Hindi pa nag-skim coat mo tulo. Humana na to. Uy, tanaw panda. Dama lamang ka. Lubog-lubog mo tulo. Kapag Abril. Mama, ilang trabaho. Yahay, ang mga purma Sana all. Manag-skim ko taris papag Abril daris ibabaw. Agari, manari-dari pa diro pa. Pa. Dari, manapod. Oh. Wa pa na human rin dari sportahan, guys. Nagako manapod ko og grout, there's ubos na. Hanap pa nagigroutan, hanap pa hiluan ugma. Dari na sa papagabri na sa ilaam, dari na sa zamag, skim coat, dari da. Ilaam sa lababo. Yung himanin mo dala pa dari magbutang, ano kung grout, dana naman may wala mabutang Ha? Kora? Okay. Hindi na nga mo basing gamay, guys. Padung gawas. Danas pa pag guys, dari silang sa lababo. Naan mag-out, guys. Pinahamis ba na? Guys, mix na sa pag-apalog skin ko. Mikos-mikos na yan. Kapit na silang first coat pa na. Muna di pa sa hamis, guys. Kay first coating pa man. Second coatan na o hamis na. Mura na ba? Hamis. Hamis na si Jan. Tupod. Ganang mix-mix, guys. Mix-mix.